Maghuhukom 6. Nagpakasala na usab batok sa Ginoo ang mga Israelita, busa gitugot niya nga halian sila sa mga Midianhon sulod sa 7 ka tuig. Ang mga Midianhon mas gamhanan kaysa mga Israelita. Tungod niini nanago ang mga Israelita sa mga langob o sa ubang dapit sa kabungturan. Inig pananom sa mga Israelita, sulungon sila sa mga Midianhon, sa mga Amerikanhon o sa mga tribo nga taga-deserto. Kining mga kaaway sa mga Israelita magkampo sa yuta sa Israel ug laglago nila ang mga anihon hangtod sa Gaza. Wala sila'y ibilin nga kabuhian sa mga Israelita bisan ganig karniro, baka o asno. Magabot sila uban sa ilang mga baka og tulda sa makabaga sa mga dulon. Sila ug ang ilang mga kamilyo dili maihap. Dako kaayong kadaot ang ilang nahimo ug walay nahimo ang Israel batok kanila. Unya ang katawhan sa Israel mituaw sa Ginoo aron sa pagpakitabang. Sa dihang mituaw ang mga Israelita ngadto sa Ginoo aron sa pagpakitabang batok sa mga Midianhon. Ang Ginoo nga Dios sa Israel nagpadala kanila propeta aron pagsulti kanila niini. Gikuha ko kamo gikan sa kaulipnan sa Ehipto. Giluwas ko kamo gikan sa mga Ehiptohanon o sa inyong mga kaaway dinhi. Giabog ko sila sa dihang nangabot kamo o gihatag ko kaninyo ang ilang yuta. Giingnan ko kamo nga ako mo ang Ginoo nga inyong Dios o nga kinahanglang dili kamo magsimba sa mga Diyos sa mga Amorihanon nga mao'y tag-iya sa yuta nga inyo karong gipuy-an. Apan wala kamo magpatalinghog kanako. Unya ang anghel sa Ginoo miadto sa balangay sa Ofra ug milingkod tungod sa kahoyng tugas nga iya ni Joas nga sakop sa banay ni Abiezer. Si Gideon nga anak ni Joas naggiok og trigo didto sa usa ka pug-anan sa bino aron dili siya makita sa mga Midianhon. Unya nagpakita kaniya ang anghel o sa Ginoo ug miingon, ang Ginoo nag-uban kanimo isog ug kusgan nga tawo. Si Gideon miingon kaniya, nag-uban ka namo? Nganong nahitabo man kini kanamo kung nag-uban pa kanamo ang Ginoo? Hain naman ang mga milagro nga matud pa sa among mga ginikanan, gibuhat sa Ginoo labi na kadtong pagkuha niya kanila gikan sa Ehipto. Gibiyaan kami sa Ginoo o gitugyan ngadto sa mga Midianhon. Unya giingnan siya sa Ginoo. Lakaw o gamita ang tibuok mong kusog ug luwasa ang Israel gikan sa mga Midianhon. Ako mao ang nagsugo kanimo. Ug mitubag siya. Apan Ginoo, unsaon ko man pagluwas ang Israel? Ang akong panimalay mao ang labing mahuyang sa banay ni Manases, ug ako ang labing ubos nga sakop sa akong pamilya. Ug ang Ginoo miingon kaniya, mahimo mo kini kay tabangan ko man ikaw. Mabuntog mo ang mga Midianhon sa labing sayon nga pagi, sa mga usara sila katawo. Si Gideon mitubag, kung nahimuot ka kanako, hatagi ako timailhan nga ikaw gayud mao'y nagsulti. Palihog aya paglakaw hangtod kadalitan ko ikaw o pagkaon. Siya miingon, magpabilin ako hangtod nga mahibalik ka. Unya si Gideon misulod sa iyang balay, naghikay og natingkanding og naghimog pan gikan sa mga 10 kakilo nga harina nga walay patubo. Gisulod niya sa basket ang karne o sa kulon ang sabaw o gidala niya ngadto sa anghel nga didto tungod sa kahoy nga tugas o gidalit kini kaniya. Unya giingnan siya sa anghel,
ibutang niining batuha ang karne ug ang pan ug ibukbo niini ang sabaw. Ug gibuhat kini ni Gideon. Gikuhit sa anghel ang karne ug ang pan pinaagi sa tumoy sa lipak nga gikuptan niya. Migula ang kalayo gikan sa bato ug misunog sa karne ug sa pan. Unya nahanaw ang anghel. Unya mituo si Gideon nga anghel sa Ginoo ang nakita niya ug tungod sa kahadlok miingon siya, "O Ginoong Dios, nakita ug gikaatubang ko ang imong anghel." Apan giingnan siya sa Ginoo, "Ayaw kalisang, dili ka mamatay." Nagtukod si Gideon didto og halaran alang sa Ginoo ug ginganlan niya kini ang Ginoo mao ang pakigdait. Hangtod karon ang halaran anaa gihapon sa Ofra nga iya sa banay ni Abiezer. Nianang gabi una ang Ginoo miingon kaniya, "Kuhaa ang turong baka sa imong amahan ug laing turong baka nga 7 ka tuig ang kagulangon. Gub-a ang halaran sa imong amahan nga alang kang Baal ug putla ang tukon ni Asera nga tupad niini. Pagtukod og halaran alang sa Ginoo nga imong Dios ibabaw nining bungtod. Unya kuhaa ang ikaduhang turong baka og sunuga kini ingon nga halad ug maoy gamita nga sugnod ang tukon ni Asera nga imong giputol." Busa nagdala si Gideon og napulo ka sulgoon ug gibuhat niya ang gisugo sa Ginoo kaniya. Nahadlok siya pag-ayo sa iyang pamilya ug sa katawhan sa lungsod sa pagbuhat niini sa panahon sa adlaw. Busa gibuhat niya kini sa gabii. Sayo sa buntag sa pagmata sa mga tawo sa lungsod, nakita nila nga naguba na ang halaran alang kang Baal ug ang tukon ni Asera. Nakita usab nila ang ikaduhang turong baka nga gisunog ibabaw sa halaran nga gipuli pagtuko didto. Nagpangutan-anay sila, kinsabay nagbuhat niini? Gisusi nila kini ug nasayra nila nga si Gideon nga anak ni Joas maoy nagbuhat niini. Unya giingnan nila si Joas, "Dad angari ang imong anak aron among patyon." Giguba niya ang halaran alang kang Baal ug giputol ang tukon ni Asera nga tupad niini. Apan giingnan ni Joas ang tanan nga miatubang kaniya, "Mulaban ba kamo kang Baal? Bisan kinsa nga mulaban kaniya patyon sa dili pa mabuntag. Kung Diyos si Baal, siya mo'y manalipod sa iyang kaugalingon." Halaran niya kining giguba. Sukad niadto si Gideon na ila nga si Jerubbaal. Tungod kay mingon man si Joas, si Baal maoy manalipod sa iyang kaugalingon. Halaran niya kining giguba. Unya ang tanang mga Midianhon, ang mga Amerikanhon ug ang mga katawhan sa kamingawan nagtigom unya nanabok sa suba sa Jordan ug nagkampo sa patag sa Jezreel. Unya si Gideon gigamhan sa espiritu sa Ginoo. Gipatingog niya ang budyong nga sungay sa laking karnero aron pagtawag sa mga sakop sa banay ni Abiezer aron pagsunod kaniya. Nagpadala siyag mga mensahe sa tibok kayutaan sa banay ni Manases aron pag-awhag kanila pagsunod kaniya. Nagsugo siyag mga mensahero ngadto sa mga banay ni Aser, ni Zabulon ug ni Neftali ug nangadto usab sila aron pagtipon kaniya. Unya si Gideon mingon sa Dios, "Nagsulti ka nga gamiton mo ako pagluwas sa Israel. Kung mao kana, magbutang ako balhibo sa karnero diha sa yuta nga among ukanag trigo. Kung sa
Kabuntag may yamog ang balhibo sa karnero apan uga ang yuta. Masayran ko nga tinuod gayod nga luwason mo ang Israel, pinaagi kanako. Ug mao gayod kini ang nahitabo. Sayong mibangon si Gideon pagkabuntag, gilubag niya ang balhibo ug nakapuga siyag tubig nga igong makapuno og panaksan. Unya si Gideon miingon sa Dios, ayaw kasuko kanako, pasultiha pa ako kausa. Tuguti ako nga sulayan ko kini pag-usab, paugha ang balhibo ug diha lamang sa yuta ang yamog. Niadtong gabi una gibuhat kini sa Dios, ang balhibo lamang ang uga, apan ang yuta nahumod sa yamog.